Pagpalig-on sa komunikasyon sa panahon sa emerhensiya ug paghatod sa batakang serbisyo ang tumong sa Provincial Government of Bukidnon sa distribution niining handheld radio sa kabarangayan. Nakumpleto na sa Provincial Government of Bukidnon ang pag-apod sa 464 barangay sa ilang kinahanglanon nga two-way handheld radios pinaagi sa 5th and last batch nga mass turnover niini Mayo 21, 2026 sa Kaamulan Open Theater, Kaamulan Park, Malaybalay City, Bukidnon. Hindi naman ako kung nagkakatabang labi na kayo na mga problema sa barangay. Dali sa maka-communicate sa atong na sa atong mga BOR, sa atong sa peace and order nga kuan sa ato sa council po para lang ato makonsulbad yun sa mga problema nato sa barangay. Salamat sa atong halangdon nga Governor Onel Rocky, daghang salamat. Dili lang kani nga mga kanang tabang nga iyang gihatag sa amoa sa barangay. Salamat kay anak Bob og hinaot nga daghan pang mga tabang nga ihatag nimo sa amoang kabarangayan labi na sa lungsod sa Kibawi. Tumong sa distribution of handheld radios nga mapakusgan ang linya sa komunikasyon, ilabi na sa panahon sa emerhensiya ug sa higayon nga maghatod sa batakang serbisyo diha sa kabarangayan. Pinaagi niini ikalimang batch sa turnover sa handheld radios with 127 barangay beneficiaries today. Ato na makumpleto ang paghatag o communication equipment sa 464 kabarangay sa tibok lalawigan. So muna nga gi-program gid nato siya nga ang mahatag taglapulo ka radio kada barangay. Kini mo okasyon dili lang ni usa ka simple nga turnover. Kundili usa ka importanteng lakang aron mapalig-on nato ang atong emergency response o peace and order efforts sa matag komunidad. Gipangunahan ni Provincial Governor Rogelio Nil Roque uban ni Vice Governor Clive Diquinio og sa mga miyembro sa sangguniang pandalawigan ang pagtunol sa 5th and last batch nga adunay ginaghanong 1,270 units of handheld radios para sa 127 barangays nga magkumpleto sa 464 barangays sa lalawigan. Anausab sa kalihukan sila Manolo Fertich Municipal Mayor Rogelio N. Quinio ug Malaybalay City Mayor J. Warren Pabilyaran. Ka-unit sa radio, halos kumpleto na ang akong mga BPSO nga Big 7 na po. Pero sangko sa panganod ang akong pagpangayo o paghatag, pangayo pasalamat sa atong mga opisyal sa probinsya kay nasayod ko usahay dili nata maka-afford og palit niini nga mga kahimanan tungod kay daghan tagibudgetan sa ato ang barangay. Matag barangay gitagan-an og 1 set o 10 units sa mong ekipo kung aha mikabat sa 16 million pesos ang gitagana nga pondo sa provincial government para sa maong proyekto.